of Social Welfare and Development kon DSWD Office 11 nga walay gitaganan nga libreng pabalay alang sa purpose beneficiaries. Sa pagkiginabi kang DSWD 11 Regional Director Roylo Aradanas, ang maong papilan sa DSWD 11 mao ang pag-atiman kung kwalipikado ba ang mga benepisyaryo sa pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino kung 4PH. Nasayran nga bisan ang mga purpose beneficiary mobayad gihapon sa binulan na responsibilidad aron makakuha sa maong pabalay. Nasayran na Mayo 21 tuig 2026 adlaw kana na Huwebes, 7 ka mga purpose beneficiary sa DSWD 11 ang nakadawat sa pabalay nga nahimutang sa Barangay Riverside, Kalinan, Davao City. Ako inyong pambansang maring para sa Iba Balita.